Hi bye. Ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Veronica. Gusto lang ako i-share ang akong story kabahin sa akong best friend sa una. Itago lang nato siya sa pangalan nga Brad. Smart siya, responsible ug labaw sa tanan, garaon. Ang amoang friendship kay nagsugod atong high school me. Classmate man gud me sukad sa pag-grade 7 hantod sa moang pagka-senior high school. Tanang kabuang gara-gara ug mga katawa, gauban jud mi ani niya. Mao ni ang nahimo nga rason kung anong naalaan mi nga mag-uyab atong mga panahona. Pero wala ra jud ko gamind ato. Nya si Brad, dili ikalimod nga maalaan jud nga playboy siya. Gwapo ug itsuraan man jud hinuon ni si Brad ba. Taason pa jud ug medyo moreno siya. Usa siya sa mga campus crush sa muang eskwelahan kaniadto. Sa dili jud ikatingala nga kung magkuyog ming duha nga samtang naglakaw sa hallway sa muang eskwelahan, ako jud na ang main character sa istorya sa uban. Wala kay ko'y nahibaw-an kabahin sa love life ni Brad. Tungod kay dili man po hinuon ko hilig magsukit-sukit niya kabahin ana. Apan usara jud ako ang nahibaw-an niya. Nihilak na daw ni si Brad sa usa ka babayi nga iyahang gihigugma og taman. Wala sila magdugay tungod kay igo ra siyang gibinuangan. Ug sa ako ang nahibaw-an, guwapa ug sexy kaayo ang ex ni Brad sa una. Apan di ilan jud kahibawo unsaon mahimong makontento. Kung magkuyog mi ni Brad, gunitan jud niya ako ang kamot nga mura bitaw iyaha kong manghod. Iyahapod kong palitan og pagkaon kung makakita siya wala ko'y gikaon sa oras sa tingkaon, labi na sa moang recess. Iyahapod kong kuyugan kung modulong siya sa mga mall dari sa moang lugar. Manoroy mi unya mananaw og mga salida sa sinihan. Kuyugan pud ko niya nga manoroy sa mga maanindot nga mga lugar dari sa lugar namo. Ambot pa, tungod ato mga panahona, kalit lang na ako nabati nga nilahi na ako ang pagbati siya. Oo, na-fall jud ko niya. Apan walay laing na kahibawo, kundi ako ra. Labi na kato mga panahon nga iyaha kong ihatod uli kung dili ko kasakay sa sakyanan nga mo'y tighatod na ko pauli. Kay hinumduman pa gani ko atong naay usa ka adlaw nga dugay ko nakauli. Tungod manggod to sa kat namo. Naghuwat ko og sakyanan gawas sa mong eskwelahan apan wala jud ko'y nakitan. Naguol og nakulbaan na jud ko atong mga tungura. Ug sa dihang nilabay si Brad og nakitaan ko niya. Nahibuwong siya og nangutana kung ano daw wala pa ko katugpa. Ako raman po siyang giingnan sa rason og nituo raman po siya dayon. Ug iya akong giingnan nga pahuwaton sa kukatsyon. Dayon, pagbalik niya, nag-drive na siya motor. Iya akong ipasakay sa iyahang motor, dayon iya akong gihatod sa moang balay. Nahibong og nangutana si mama kung kinsa kuno ang naghatod nako. Ako ara pud na siyang giingnan nga si Brad to. Ang suod nako nga classmate sa eskwelahan. Apan wala jud na motuo si mama. Og iya hinuon kong gisungog-sungog og taman. Sukad ato, atangan og huwaton nako ni Brad. Og siya na ang mohatod nako pauli. Atong una kay dili jud ko mosugot, apan mamugos yun na siya. Kay lagi daw, delikado na daw ang panahon karon. Unya unsa ko no'y gamit sa mga pagkasuod kung dili ko mosugot. Mga kaagi jud tawon sa moang pagkasuod. Naay kaya ang pamilya ni Brad. Iyahang papa manggod kay usa ka engineer.
ug ang iyang mama kay usa ka maestra. Tulos sila ka managsuon ug siya ang kamaguwangan. Ako, simple ra nga makakaon lang intawon og ikatulo sa isa ka adlaw. Simple ra manggod akong life. Si mama ra manggod ang nag-inusara nga nagtaguyod namo. Wala na ko'y amahan. Dugay na siyang nawala sa kuha katong bata pa ko. Duhami ka man nagsuon. Ako kay nana sa high school atong panahona, unya akong manghod kay naa pa sa elementary. Ang akong mama usa ka maestra sa elementarya, kundiin nagtungha ako ang manghod. O kantod sa nilabay ang mga adlaw ug buwan ana, hapit na mo ang bakasyon. Pero, ang amuang pagkasuod ni Brad, kay kalit lang na usap. Tungod sa mga panahon og pagbati nga wala na ko damha. Nakinumdum pa ko atong usa ka adlaw nga niduol siya nako, unya ni Totok. Ambot ba nga kalit lang ko nga nailang niya. Nangutan ako niya kung ano siya, apan wala jud ni tubag ang buing. Nakulbaan ko nga may sagol nga pagkailang. So kaniadto, mauwaw na ko niya. Unya na one time ana, nangutan na siya nga ngano daw dili na ko managad niya ug others na daw kaayo ko sa tanan. Unya ako magsugat me, dili daw ko managad diha niya, dayon unya mo iwas pa jud ko niya. Kana bitong tungod sa kailang, mulatas ka sa laing agianan para lang jud makaiwas ka sa tao nga imuhang nailangan. Sumoto, ako raman pod siyang gitubag nga busy lang jud ko. Ato manggod pod nga panahona kay usa ko sa mga officers saka nga mao jud tawo ng ako ang bugtong alibay sa pagtakas sa iyaha o pag-iwas sa iyahang atensyon. Nangutana pa jud siya na ako nga naba daw ko'y kasuko o kahiubos niya. Nabuing jud intawon ko og pangita sa rason. Motong ko siyang giingnan nga Brad, basin sa sige na to kuyog-kuyog, maalaan taw uyab. Or worst, mabugnuan ko sa mga admirer nimo nga lami pang krakan og kumo. Unya wala na ko damha ang iyahang tubag kay niingon siya nga kailangan paday ko nga manguyab ni Monique. Basta kay nanginit jud ko atong tungura ug wala jud to nako damha. Nahatsit kog ahat. Ug wala na nako masabti ang usa ka klase nga pagpitik sa kuwang pagbati. Nataranta ko kay basin mahalata ako niya nga gusto nako siya. Moto ako siyang giingnan nga sumbagay mo sa kong mama Brad. Tan-awon nato og isog jud ka. Kahibaw ka, best friend man gud ta og ayaw ana. Kay basin mahimo ko nga usa sa mga listahan sa imuhang gibinuangan. Nikatawa lang pud ko ana og nilakaw dayon ko kay wala na jud nako makaya ang kakulba nako ang gibati ato mga tungura. Wala ko nagdahom jud ato. Motoy nahimo nga rason sa kabag-uhan sa tanan. Labi na niya. Dili na pud kay siya managad nako. Managad pa man gihapon hinuon ko niya, apan siya mungi silang. Usahay gani kay magmugot ra nga murag na ay dalaw nga binulan ba. Sa motong nilikay ko niya, unya maupod siya nako. Usahay kong magkasugat ang amo ang mga mata, mu-smile ko niya, unya siya kay murag wala ra. Pero bisan pa man sa kadako sa moang kausaban, usahay kay siya ra gihapoy mohatod nako pauli, labi nagdili ko kasakay dayon. Magatang pa man gud gihapon siya sa gate bisan unsa pang oras sa mahuman mig form sa moang CIT. Iyaha jud gihapon kong huwaton. Dili unta ko mosakay, apan mamugos gihapon ang buing nga ihatod lagi daw ko niya. Kahinumdum pa gani ko siyang giingon atong tungura nga ingon siya nga kaya do niyang kalimtan tanan. Basta dili lang daw ang gisaad niya nako nga mao ang maghatod nako iniguli. Nauwaw man jud hinuon ko niya,
Pero musakay na lang jud gihapon ko aron dili mahimong rason nga mas malain siya samot sa kuha. Og hantod sa naabot na nga mo ang bakasyon. Usa ka adlaw ni ana, ni text ko niya og nangumusta. Kaysa tinud-anay lang jud pod, gimingaw ko niya. Pero wala jud ko'y nadawat nga reply gikan niya maskin lamang og question mark. Wala gyud intawon. Pero naabot ang 8 ka adlaw, ni text ang buing og niingon unsa may kailangan. Nakulbaan jud ko og wala ko kasabot sa kuang gibati. Wala jud ko dayon nakareply ana kay nataranta jud ko. Wala ko kay bawo ko unsa kuang i-reply. Nisulod na lang sa kuang alimpatakan ang pulong na ikaw. Mao po di hinuon ang gi-text nako niya. As in wala jud laing words kundi katura. Hamura kog nadala sa daloy ng buhay ato nga time. Wala jud ko kahibawo kung unsa ko ang i-reply. Pero mao jud to ako na reply. Pero wala siya ma-reply ana. Naabot na lang og gabi pero wala gihapon. Basin ako nahuna to nga ako na pud siyang gibinuangan. Nagmahay na lang hinuon ko sa akong gi-reply pero wala na ko'y mahimo kay nasend naman ako sa iyaha. Naadyo di ay sa ulahi ang pagmahay. Bitaw, tungod kay wala jud ko nahiluna, ni-text ko niya anang gabi una ug ako siyang giingnan. Nga uy, wrong send reday ko kanina. Sorry. Og wala yun siya mo reply. Og nakaingon na lang ko nga mag-move on na lang jud ko ani. Bitaw. Pero taud-taud ana kay ni text man na siya og niingon nga pwede ba ta magkita karong Domingo? Kay naon ta ko'y i-istorya nimo. Wala ko kasabot pero nakabati ko kalipay siyahang gi-text. Wala usa ko ma-reply kag gunahuna sa ko ang mga buhaton ug abi pa lang dili ta dalagang Pilipina. Bitaw. Nilabay ang pila ka minuto ana usa ko ni reply og ningon. Oo good Brad. Best friend biya tika. Ingnan lang ko kung unsang orasa. Then text siya sa kuha nga last mass asa hapon. Dayon ni okay rapud ko. Ug hantod sa naabot na jud ang Domingo. Nana ko sa simbahan ani. Napuno og akulba og kauaw atong mga tungura. Labi na kanang mututok siya sa kuha. Mudagan gyud na og ahat ang ako ang heart pa. Bitaw. Ug hantod sa nahuman na ang misa, iya akong gidala sa may taytayan nga likod sa simbahan. Nahibong nangutan ako niya kung dili pa ba may manguli. Apan wala gina siya nitupag. Kilo man na kay siya atong mga higayuna og taud-taud ana niingon siya nga mao ni ang lugar nga stress reliever na ako. Labi na akong nakoy problema. Welcome di ay dari nga lugar. Og na-amaze pud ko sa lugar. Nindot kayo ang sunset ditong dapita. Dungagan pa sa katinaw sa dagat. Perfect kayo ang view ato nga lugar ba? Og ningon ko niya nga nice ang lugar no. Na-amaze jud ko. Ni-smile ra po na siya og nagpabati og pahiyom. Taud-taud ni ana. Ang lugar kay napuno jud sa kahilom og wala ko nakagwanta. Ako siyang giingnan. Nga sorry day Brad ha. Wala to na ako sila tuyo labi na katong usa ka butang. Apan wala yapon siya ni tingo ug nagpadayon sa pagtan-aw sa adlaw nga hapit na mahanaw. Naguol ko kay nagsugod na og kangiog. Ug ningon siya nga pwede ba mo balik na ta sa kinaunahan? Itanaw ko niya nga seryoso kayo siya. Ako siyang giingnan. Nga pwede good Brad. Ikaw Robia ang akong best friend. Nga no good tawang dili. Huli tabagi siya nga
Gusto ko mobalik ta sa kinonhan nga dako na og kalahian. Nahibong jud ko sa iyahang giingon ug nitubag pud ko nga unsa may gusto nimong ipasabot. Niginhawa na siya glalom ug iyahang gipalabay niya ang kadyot nga kahilom. Ingon siya nga, pwede ko manguyab nimo? Ug wala na jud ko kasagang ato ba. Nag-shake ug rattle na jud ako ang kaugalingon. Motong wala ko'y laing naingon kundi, oo good. Pwede raman Brad. Basta di lang ko nimo binuangan. Og nikalit yun na siya gakos ako ang niingon nga promise na ko na si Moha. Dili ta ka binuangan. Og didto jod, gisugot na ko siya atong tungura og napuno yun siya sa kalipay. Taod-taod ana kay nanguli na may o gabiin na manggudto kaayo unya gadag-om pa jud. Yatod ko niya pauli nga lutaw nga mura bitaw galatas-latas paghihapon ko sa mga rainbow sa langit. Wala jud ako masabti nga akong gibati ato mga tungura. Okay raman ang dagan sa mga relasyon. Napuno sa kalipay o kasakit. Usahay dili mi magsinabtangay tungod ra pud sa mga butang nga ginagmay ra gud pud. Og sa moong panag-uyab, wala may mga ginatago sa uban, labi na sa moang mga ginikanan o sa moang eskwelahan. Lipay pa kay si mama siyang nahibawan kay maulagi nga si Brad ang ako ang nauyab. Pinaingon pa si mama nga boto lagi daw siya ni Brad. Nalipay raman pud ko sa reaction ni mama. O sa side ni Brad, okay raman pud sa iyahang mga ginikanan, labi na sa iyahang inahan. O gandun sa milabay ang adlaw og panahon, naabot jud amo ang graduation. Lipay kay mi sa tanan kay lagi na humana ang journey namo sa high school. Apan nakabati pud ko og kaguol kay usahay na mi magkita og magkuyog inig eskwela namo sa college. Mag-medtech manggod siya, unya ako mag-take ko og course nga accountancy. Malahi ng schedule namong duha ug magkalagyo nami. Nagsabot umin duha nga basta naa nami sa college, magtinarong lang mi ug dili magpatintal sa mga butang-butang. Dili ko kalimot sa iyang giingon nga, "Main, kung kita yun na. Kung dili man, maningkamot ta nga magkakita gihapon." Sabay siyahang matamis kaayo nga smile. Nya ako ato, gikilig kaayo kog baliguan fort. Bitaw. O gantod sa naabot ang tuig sa mong college, nakahilak ko tungod kay molarga na siya. Sa Cebu magod siya mo eskwela, unya sa iyahang gipili nga kurso. Nami sa pantalan atong higayuna, samtang naghilak-hilak og niingon siya nga, ayaw nagughilak main. Dool ra ang isla sa Cebu og Bohol o. Makauli raligi ko ana dayon. Og iya akong gigakos dahil nilakaw na siya og nisakay na siya. Og antod sa nagsugod na nga mo ang klase sa college. First day pa lang gani, gimingaw na jud kaayo ko niya. Labi na ka nang magtapad minduha. Text og tawag ramanggod ang mo ang connection sa mo ang conversations. Lahi raman jud tong mahikap. Lahi raman jud tong maistorya. O lahi raman jud tong magakos nimo siya in person. Lahi ra gyud. Nilabay ang mga adlaw og buwan ana, wala gyud siya nakauli pa. Ang iyahang giingon nga saad, murag wala man niya nahimo. Naguol kong nasakitan tungod kay panagsa na kay siya mo reply. Ug antod sa naguol ko ana, ug nasakitan ko kay tungod kay panagsa na kay siya mo reply sa mga text ug tawag. Unya ko mo tawag ko niya, dili niya tubagon. Unya kung tubagon man gani, ihara ng pagngundayon niya usahay, iya kong ingnon nga samukan ra daw ko kaayo. Every man sa rinamo, mugrit ko niya, pero siya kay murag wala ra. Wala jud intawon siya ipakinako.
Motong nakunahuna ko nga nadyod siguro siya'y lain dito sa Cebu. Lisod yun ning gwapo ba kay easy ra mo duwa og pagbati sa uban. Sumotong ko siyang giteksan nga buwag na me og dili na siya mo kontak nako. Sakit ito nga desisyon para nako. Apan masakit pa man di ay nga ni uyon rapod siya sa kuang gingon. Nisugot ramandayon siya. Nakahilak jud kog ayo ato. Napuno sa pagmaoy ang akong kinabuhi ato mga panahuna. Pero despite sa akong gibating kasakit, nagpadayon og nagtinarong ko sa akong pag-eskwela. Kay mao man akong gisaad ni mama og labi na ngadto niya. Ug andun sa milabay ang adlaw ug panahon ana, nahuman na ang first year sa akong college. Og usa ko ka din sa lister sa mong department. Daw kayo kalipay si mama sa akong nakabot nga achievement. Iya pa dyan gipasikarbo sa tanan niyang kaila. Apan nag-goal ko kay maskig usaman lang, kay wala na jud ko nakadawat og text ni Brad. Maski balita man lang kabahin niya, lisod yun ning langyaw taba kay malahi na. Then one time ana kay na celebration sa mua. Samtang lipay kay mi nga nag-celebrate kauban ng mga bisita, kalit lang nga nakadawat og text, gikan siyang mama. Nakahila ko sa nabasahan og naibawan ako. Na-admit daw si Brad sa ospital sa Cebu tungod sa gibaguod niya nga sakit. Nangutan ako siyang mama kung asa dapit nga ospital. Nireply man po siya kung asa. Walay pagduaduhaan na nilarga ko og naabot ko Cebu. Gabiing dako na kaayo to. Nagdali-dali din kong niadto sa ospital kung asa si Brad na admit. Og dito na ko nakita si Brad nga dako na kaayo og kabaguhan. Lahi ra siya sa Brad itong una og akong nakaila og gihigugma. Niwang na kaayo siya. Nga halos dili na gani ko makaila. Nakahila ko sa pagkakita na ko niya. Halos dili na ko kaya nga magtanaw niya nga nag-antos siya siyang sitwasyon. Giduolin ko sa mama ni Brad ana ug iya akong gigakos samtang naghilak. Taod-taod ana medyo nakalman ako. Nangutaan ako siyang mama kung sa'y sakit ni Brad ug dito nahugno akong kalibutan. Cancer. Sakit nga mukaltas jud og kinabuhi sa tao. Nisamot kog hilak. Nagbakho jud ko sa paghilak. Gigakos ko siyang mama. Di na ko madawat nga mao iyahang nadangatan. Mo diayng wala na siya ni kontak kayo nako. Tungod kay nahadlok siya nga mahibaw-an ang iyahang sakit. Og mas gipili niya nga makipagbuwag sa kuha tungod kay di siya ganahan nga maapektuhan ko, nga mag-goal ko. Dugay na din niya nabati ang maong sakit, apan niya lang kining gitago na mo. Hingon pa iyang mama, nga kanunay daw magsakit yang ulo, mura daw mabuak o niya magsunggo po daw siya og dugo sa una. Abi nila og normal ra. Apan sa dihang naana si Brad diri sa Cebu, ni grabe na ang pagsunggo niya, kunya na tumbara daw siya galit tungod sa kasakit siyahang ulo. Tungod ato, nakadecide si Brad nga magpa-check up na. Ug ang findings, kay dili basta-basta nga sakit. Nakapawala jud kaayo niya og paglaom. Atong higayon na kay natulog si Brad. Hingon niyang mama nga papahuwayon sa ako kay gikan daw ko sa biyahe. Nihigda na lang ko ana sa may bakante nga higdaanan. Nagsigi ko gunahuna sa muang mga kaagi samtang nagtanaw ko niya. Wala na lang ko nakabantay nga nakatulog ko. O sa wala na ko damha, nakadamgo ko ni Brad. Damgo nga puno sa kaguol o kahadlok. Naglakad ako sa hallway sa mong eskwelahan sa kami pa katong high school mi.
ug nahibuong ko nganong naabot ko didtong dapita. Nilingi ko sa palibot. Maskin usa kay wala jud ko'y nakita nga laing tawo. Nidagan ko tungod sa kuang kahadlok. Wala kay bawo asa ko modulong ug nahibuong na lang ko nga gidala ko sa kuang mga tiil, ilawom sa may punuan sa manggahan. Nihilak og nahadlok jud ko og taman. Nipungko ko og gidoko ako ang ulo samtang naghilak. Pagtawd-tawd ana, nainikalit og ingon nga, "Main, ayaw na og hilak og kahadlok." Naara ko. Pagtanaw na ako sa nagistorya, nahibuong ko og dili ko katuo. Si Brad. Nagsulob sa iyang uniform pang high school o gwapo kay siya tanawon. Nidagan ko niyang naghilak ug ako siyang gigakos. Gipatahan ko niya ug nangutana ko niya nganong naabot mi didtong dapita apan ni smile lang siya. Ingon ko niya, nga main, ayaw ko binuangi ba? Please. Og kalit lang nga nangahagbong ang iyahang mga luha. Ipangutanan ako siya kung ano og nitubag ra siya nga wala main. Nalipay lang jud ko kaayo nga nakita di ka pagbalik ug gimingaw jud kaayo ko nimo. Sorry main. Sorry. Ako ang hinungdan si muhang paghilak ug si muhang kaguol karon. Promise main. Dili na nako to buhaton. Sabay sa pag-smile o pag-isa siyang usa ka kamot. Wala ko lang nabuhat kundi mohilak. Napuno og luha ako mga mata nga halos di na ako siya makita. Pagpahid ako sa mga luha, hinay-hinay din siyang nawala. Nangita ako niya. Apan wala na jud na ako siya makita. Naghilak jud ko og maayo. Ug kalit lang nga nakamata ko. Tungod sa mga bakho nga hilak sa pamilya ni Brad. Ug dito nibawaan ako nga wala na si Brad. Ug niduol ko niya. Gingnan ako siya nga, main, ayaw ko biyahe. Ayaw ko biyahe, please. Nihangyo pa ko sa mga doktor nga tabangan siya. Apan wala na sila mabuhat. Hingon sila nga wala na daw ang pasyente. Perting hilaka dyan ako. Og kalit lang nga nanulod sa kunahuna nga maong mga kaagi. Mga kaagi nga napuno sa gugma, pagbati o kalipay. Gipatahan pa ko sa mama ni Brad. Sakit kitong higayuna para sa kuha. Murag gikumot akong kasing-kasing sa iyahang pagtiyak. Ug bisan pa man nga dugay na ning nahitabo. Pero karon, labas paghihapon ang akong mga samad tungod sa mga panghitabo. Apan ginay-hinaya na kininako sa pagtambal pamaagi sa pagampo. Tumay Brad, main, kung asa man ka karon, I hope nga malipayon ka. Kay bawo ka. Nagimingaw na jud kaayo ko nimo. Sobra. Labi na si mo mga gara-gara, kasaba og mga tamis ni mga pahiyon. Main. Maningkamot ko sa kong pag-eskwela aron makabot na ko ang usa ka butang nga gidamgo nato sa una. I love you. Main. I love you kayo. You'll always be my one and the only one. Og my greatest love of all. Ari na lang ko tubay. Og daghang salamat sa pagbasa
ug salamat kaayo sa mga naminaw. Veronica.